Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Perlas sa Bukid. Murag, laing ginig mong gagahuyan nula na. Murag lain nagbibitaw ni. Si Bangkong na magkataan ito. Nabali naman unta na to ang atong mga sinena, atong mga sapot, pero nga nung pa magyapoy epek. Ay! Ay, gaya. Naon sa kanula? Ano, sakit akong naong. Oh, Lula, Ayaw. may mitaroy sa imong abaga. Ha? Oo, sa man na. Kuha. Oh, hala. Saan na nang gawa sa kasagbutan mo lang? Ay! Ikaw man na sila kagagbag mga tingog. O sa mga duwindi. Puro lang. Mga duwindi na. Huwag nagtiyo sila sa ito. Nagtiyo sila sa ilang mga panana to. Lula! Ang sami, Lula! Lukuya pa mo ni! Oh, kung si Hari og baka og bukog, ha? Kung si Hari og baka og bukog, gusto rin matangan mga tao. Tinood yung mga dwindi mo. Siyotsi! Masa mo na, Latin? Dili kita makisinabutan niya eh. Ay lang ko ninyo panaa, ha? Migo lang tanin nyo. Oh, nayati na noon eh. Ayaw lagi ko yung kunsa, bisita rin ko yung dapita. Sige na kagtira, huwag ko, klaro rin ko eh. Akay, kaniigo lagi ko. Imo mo kong ipa na. Uy, lipong na ko. May gabi. Uy, Elmo. Wa may tao din sa Souls pa ya? Uy, tanawang lamisa. Uy. Doon ay pagkaon. Ha, naatuod. Daan pa ko. Linat ang manok Bisaya ang giluto. Pero, hain man ang nagluto, anak. Naibaw ko gigutom ka mo. Uy. Pangaon na ka mo. Ha? Nalipong mangko. Kaon na. Nagigutom ka na pag-ayo. Kabati ang naong yung tiguang na. Ang iyang mga mata. Apit na mo gawas. Lilagat kay mata. O bitay na kay siyang panit. Ayaw ka magpada sa inyong nakita. Tungod kay dili ka na tinuo. Mituyok na yun akong pananaw. Tuyok Kaon na. palibot. Samtang init pa. Mukhaon yun ko. Elmo, kaon Noy, ko. ayaw, Noy. Ayaw. Ngayong pogngan manimo sa pagkaon. Nahibaw kong gigotom ka siyang. Busa. Kaon na. Oo. Kaon na. Mga onay. Mga oni. Niya nagitas na kong bato. Ako. Ibutang na ko. Mingaw man na gining dapita. Ahain mo ni mo mga kauban. Naay sila sa ilaw sa bato. Ha? Naa sila diha? May pultahan din na maong bato. Ado na. Maayo din yung pagkatago ni Anang maong bato, no? Naabli na ang pultahan sa dakong bato. Naatuod, naabli na. O gahayag sa ilawom, pero... Dali, sud na. Ako? Uy, dili man ko maarang sa pultahan. Dako ra kaayo ko. Kamo na lang panggawas diri. Gusto ka. Dili ka mahimong musunod sa among tagwanan. Sige, paabote ko diha. Kaya sultihan ko ang akong mga kauban nga miabot na
Hangtod karon, dili pagit ko makatuo nga ni ako ning dapita. Og nahigala ko ang duwende nga si ako. Uy, hala. Nahimo na ka akong Snow White? Hala. Ako nagitingali ang Bisaya nga Snow White. Kay naam ko nihigalang duwende. Huh? Unsa man ang mikawas gikan sa takawian? Murag ka, mga aninipot man na ka naglinya. Oh, dili na aninipot. Mga gagmayng kandila ka na. Oh, dili. Mga duwende ka na. Daghan kayong duwende. Nagdaog mga so. Mga duwende yun ka na. Nagparid sila. Ang amang mga kaupang nangangayam, may naayam sila. Ah, nangayam sila? O sila ang pundok sa mga nangangayam alang sa pagkaon sa among tribo. Mao ba? Tanawa, may naayam na jud sila. Oh, hala. Si Tutoog, si Lula Igi ka na. Mga higanti ang ilang naayam. Dili sila mga higante. Pareha sila nako. Ano naghigda man na sila? Kipagkatuog lang kana sila sa akong mga kaubang mga ngayam. Ako, mao ka na silang akong giingon nimo nga akong gipangita. Si Toto ug si Lula Igi. Kuwang pa sila duha. Unsay? Okay. Uy, sama ni. Hindi ko magalihok. Iya, sa gawa sa kakawayan. Nigay! Nigay! Ako, sa diyang imo mga kauban nga buhian sila si Toto ug Lula Igi. Ako? Kauban ko ng mga ngayam. Pangtangi sa gapos ang inyong mga dinakpal. Ayaw ko inyong subaka. Tangad kay ka ng mga tawhana. Higala ka na sa atong manluluwas. Manluluwas? Kinsay manluluwas? Ako ang buti pasabot ni anang usa ka duwende to. Sinikay! Siya ang gitagna nga makaluwas ka nato gikan sa kabanis ni Haring Burak. Busa! Badbari na sila sa gapos ang ato silang hatagan og maayong pag-atiman. Ay, salamat. Huwag gumasal. To, salamat nga nadakpan mo nila. Kaya dili ko na problema sa pangita ninyo. Tuod, haay mo sila sa tatay Andoyong si Elmo. Nakita na ko nga nasuyop usab sila sa alimpos. Awa ko may bawa kung hain sila eh. Kami mas lula nagka-uban ko sa usa ka lugar. Hain man ka sila, no? Kalami, salit ang manok, Bisaya. Lami ay. Nalipay ko ganabusog ka sa estranyong idaran. Kuan, ando yung ako ngan. Ako sab si Elmo, Lula. Dili loya nga kong pangan. Ah, Elmo. Ako si Bakukang. Uy, bako kang imungan. Oh, maanindot, dili ba? Oo, nindot kayo, Lula. Bakukang, nindot kayo. Nindot kayo mga ano'y, Bakukang. May mubag mungutana, Bakukang. Unsa ka na? Unsam ning dapita mong nadagsaan? Ani aka mo sa lampirong. Lampirong? Niamis lugar sa lampirong? Maok ka na! Iaka mo sa lampirong! Karon pa man ko makabatian ng pangana. Wa man mi silingang dapit nga lampirong. Bito. Uy. Ala! Ayaw lang kurat-kurat niya, ala! Ala! Uy, usaman ne! Usaman ne, laging na ko sa yuta! Ang mga duwide! Di na panataan na nila! Uwa ta nila dakpal nila.
Oh, Ilatang giandama nagdakong party. oh, parte. Parte. Magsaulog sila sa atong pag-abot. Wah! Rusa man dahil ng dapita. La, ni atas lampirong. Ha? Lampirong. Ni atas Lapirong. Oh, kana. Lapirong. Oh. Uy, usa man ng dapita ta. Na. Lampirong. Wa di ka makadungog sukad sa lampirong nga lugar la? Wa man oy. Anya ka na sa laing kalibutan. Halang dong mikay. Oh, Unsa? Anay! Sugdo na ang kasaunugan! karon nga busog na kamo. Mahimo na kamong mupahuway dinhi sa sud sa akong payag. Ay, ato lamis gawas, matog bakukang. Mas luwas kamo kung anhi kamo sa sud sa akong payag. Magpalabay sa kagabhiyon. Animi sa sudlo. Bakukang, animi sud. Ug may pasidaan lang ako kaninyong duha. Unsa man na, bakukang. Bisan unsay inyong mapati gikan sa gawa. Ayaw gid ninyo og tagda. Makatugot ani nga. Kung maniprutas sa itong kaon kay. Mas maayo na lang ni kaysa kita ang giihaw nila. Oh, gusto ka. Okay na gani. Bahala lang prutas na itong kaon. Nikay, ikaw yun ang nakaingon ining tanan kung nganong ni atas kalibutan tanta to, lampirang. Oh, Lola, Lola, nagasiganay mo pangigi ah. Nagtaong tas kalisod. Uy, sakay-sakay na lang. Oh, Sakay lang, sakay. Dali. unsa naman na sila? Toto, ang mga duwindi, nagagobot ng trompeta. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!